Mga classmate, gikan ta sa Choco Hills, ato ta karon sa Barangay Sungko na pod. Ato ta sa Buff. Ako ipakita ninyo kung sa'y purma dito. Alang ta sa Choco Hills. Paingon nami. Bahada nami, paliko-liko la, paliko-liko gyapon. Gikan ta sa Choco Hills, panaog ta paalanid. Panaog pa ta. Barangay Sungko. Ayun na ta. Wala pa mo kaagad rin napita mga classmate. Mo nang dalan paingon og Cagayan de Oro, patalakag. Pwede po muagi ta dito sa Pangantukan. Mora na sila gasangan lang ni paabot dito sa Talakag. Mo na Barangay Alanib. Na ta sa Sungko mga classmate. Kapit na ta. Mga classmate, dito sa tao Kibanggay. Kay mo tanaw ta dito sa ilang kape sa bukid. Soroy-soroy taron kay mga pita kay Bugnaw. Amo na ang dalan karon paingon sa Kibanggay. Nanata sa Barangay Kawayan. Sunod ani Barangay Kibanggay na ta. Dol-dol na ta sa kape sa bukid. Dol-dol na ta sa Barangay Kibanggay mga classmate. Ang Talakag, di na kayo tanto layo, dol-dol na lang. Kibanggay na ta mga classmate. Gwapo mo kagid rin mga classmate, gikan mo kay Cagayan de Oro. Saka lang mo sa SM ibabaw. Paingon mo dire. Paingon na mo dire. Pabukid nun. Dire mo agi kay peaceful kindalan re. Di para sa highway nga traffic. Nanata sa kape sa bukid. Yeah. Kung gikan mo Cagayan de Oro mga classmate, dayon murag gitunotog na mo, dire mo hapit. Painit mo. Painit. Sure nang init yung kape. Init ginada kay kape god. Mo na siya. Gwapo kayo ang mga gulay nila mga classmate, presko kayo. Kung makagi mo rin, pwede mo mamalit, dararapin sa dalan. Gikan ta sa Kibanggay mga classmate, balik ta, ato ta, balik pa ta sa Barangay Sungko. Kay wato ta sa Buff. Pabalik ta ta, ulan-ulan yapon, wag yapon mundang ulan. Paliko na ta, nanta sa Barangay Sungko mga classmate. Pasulod na ta sa Buff. Gabon ka rin mga classmate. Wapo ka rin. Presko ka itong lawas rin mga classmate. Bawawa sa init sa construction. Uy, bawi. Nice kayo. Nana ta, Binahon. Dito na ta sa Binahon. Paliko na ta. Sa third floor. Gikan sa highway 600 meters. Makita na to ang Binahon. 40 ang charge sa ano mga One ilang dalan mura rough road pero dili danlog. Limestone. Pasulod na to mga classmate. There is Buff Binahon. Pag nanata sa sulod sa Binahon pero papa kung kauban isa dito kay maglagbok kinala maglagbok daan niya masulod dito sa area. Amao ni Binahon Agroforest Farm. Pasulod na ta sa area mga classmate. Atong tanawon rin lang mga view. Nani sa bukid mga classmate. Bukid sa Lantapan. Dili ra mo gunay parking ko.
Nata dre, kumpleto ilang kuan dre classmate. Na dre sa ilang building na food court. Pwede po dre mga pi kay tugnaw. Mga classmate, kung manhin mo dre, pwede mo muabang ining ATV bikes. May ilang parintahan rin nga ATV bikes. 500 pesos per hour. Per hour. Ano? Ano pa dere for rent? Saan kayo? Medyo ngit-ngit mga classmate kay ulan gyapon, ba gyapon mundang ulan. Muni lang area dere. Katong gagmay mga classmate 500 per hour. Kini mga dagko, yung ATV bike Dada lagi? Dada? 800 per hour. I kinda like the green one. Wapon ta isa kay mga classmate pero ulan man. The dirty one. The dirty low. Okay. Panaog ta sa ubos mga classmate kay daghang kuno mga view dito. Para papukukaan ni dire. Kami tanan karon pa kaan ni dire. Ubos. At least ubos na ilang mga cottages dire, mga cottage. May res ubos. Daghang Binahon Agroforest Farm. Forestry. Adre ta sa ilang swimming pool. Sulod ta. No smoking. Daghan ilang mga cottage. Pwede ta diri mag-rent og cottage. Nga ta diri karon sa ilang swimming pool. Pabalik na sa ibabaw at buta sa ubos. Paingan namin sa ubos mga classmate. Napakunoy lain nga view diri. Naata sa bukid. Og mayong tempo diri tugnaw samot na ron nga daot ang tempo. Grabe ka tugnaw gyud. Sige be, pagdali be. Sige, dali. Basta kayo. Monitor rin mga classmate, makita na ito ilang map. Muna ilang map, murag isa ka adlaw yun na itong tuyok-tuyok dari. Na ito dari sa pinakaubos. Ato ta dito sa Butterfly. Way butterfly karon kay tugnaw. May butterfly pero di mulihok. Gapon din nata sa ibabaw makita na to ang barangay Kawayan. Dire sa Lantapan. Ano yung biodik? Ha? Nang highway paingon sa Lantapan. Makita na to ilang mga garden ring, mga daghang kayo mga garden, dagko kayo mga garden. Pagkabugnaw kayo. Mana tong giagian kanina. Tugikan tao Kibanggay. Nga na na siya. Subida kayo. Kita mo ko na. Nanata sa ibabaw. Kita man dali ganina.
ganiha dito tani agi sa dito sa tumoy. Nintuyok na lang tadi pabaklay paubos. Amo ka isu. Sabi, ay kabisan mo dito. Diya. Mahangat na to. Wala takita gayna. Pabalik kita sa ibabaw mga classmate atong tanawon og ang ilang ubang mga view. Bot do na tong suroy. Sa agi ma, kay basin ay lapok man. Ay kato man nila nag-ana. Anata dre sa nay duha ka kamot. Di tawag dre na. Ay be tanawa sabi ang say nakabutang be. Unsa nakabutang dito sa Sa mapa. mapa? Kuman sa view deck. Malingag gid mo dre mga klase itong makalag mo dre kay daghan kay mga view. Diri nga area. Sige toy. Manak ka? Pasaka na ta, paingon na ta dito sa atong gigikanan ganina. Sa giparkingan, patuyok. Mo na ilang mga gulay dre mga classmate. Himsog kayo, mga dagko. Sayote. Diri sa forest. Pwede na din dito i-consume sa ato ang gi-entrance. Na to ay Ana ilang mga garden dre mga classmate, ilang tanong mga nailitos. Press litos. Mga gulay. Ay nga ni ang sitwasyon rin mga classmate, patuyok-tuyok lang ta sa lasang. yeah. Sa jungle. Kapoy na bibig tuyok. Ano ito sila? Cheesebird. Ano lang cheesebird. Amo na yung tourist spot sa bukid sa Lantapan mga classmate. Ang last na ko nga atuan karon, ang last na mo nga gian, balik ta pag uli na mo. Balik ta sa Mountain View College. Ako ipakita sa inyo dito sa wala pa nakakita. Ang mga aunt address sa ilang food court. Muna ilang food court. Food court din nila dre ba? Of course. Si, kaon na ta. Ang kaldero, gidaas bukid. Pwede ikuha ng ginamos. Order lang sudan. Order lang sudan. Pero ang kaldero, las bukid na dala. Ay, ini mo na mong pangaon uli nami. Lagi na po mi dito sa MBC. Pauli namin mga classmate. Dito kaya pataagi karon sa kuan katong giyagyan ginanganay tulay shortcut hydro. Og wala pa mo ka agi ka mo kagayan, ako ipakita ninyo ata muli ko na pod karon. Klaro na mga bukid mga classmate kay niundan ang ulan. Karon pag-abot na to sa Barangay Baclayon, muli ko ta pawala. Sa dili pa ta sa kuan, dili pa ta kaabot sa sentro sa Lantapan. Muli ko dito pawala Barangay Baclayon. Koreksyon lang mga classmate. Pagliko na to sa hydro, patuo dahil ta patuo. Sa dit, gikan ta Cagayan, di pa ta kaabot sa sentro sa Lantapan, patuo ta. Diri ta paliko, Barangay Baclayon. Makita niyo Phoenix, hakbang ana nga crossing, paliko ka.
dire. Paliko pa yun sa hydro. Makasid ta direct 17 kilometers. Kung dire ta mo agi. O sa Aglayan makasib ta dire. Natas tulay. Shortcut na pa yung sa bagong taas. O pa yung maramag, pwede na ka diversion ron mo agi. Paliko mi pato mga classmate kay mo tanaw akong mga sakop sa MBC Mountain View College. Gusto sila mo tanaw. Pasaka na ta. Mao na ni ang Mountain View College mga classmate. Dere lang ta sa gate Kotob. Yung tanaw lang akong mga sakop dere kay gusto daw sila mo eskwela dere. Dire na ko Kotob mga classmate. Salamat. Paki-subscribe lang. Pa-share-share pod. Salamat.